Hello mga kabos, welcome back to my channel. So mga kabos, last day na to nun sa tuang off. 3 days off ta kay medyo skeletal lang ato ang kuhan karon. Itong trabaho. So karon magluto ta og bihon og magsugba ta og isda. So ang oras di no alas minus 10 na para alas 7 sa gabi. So guys, before na ko magluto, mga kabos, before ko magluto ako sa ning sterilize ang mga bottle sa akong baby guidance. So kani siya guys, mga kabos. So kani siya mga kabos, ako ning ipalit sa online ba to? So o ganang market sana sa marketplace. Ako ni siya napalit ko ani siya 800 sterilizer sa mga bottle. So bottle sa gatas ni baby. So wapay bottle sa Red Horse, kanina sa bottle sa kuan. So naa siya push button nga rin. Inya nasa siya switch diri sa likod, on and off. So pwede sa nimo i-on daan para inig push nimo diri mo siga ni siya. So mga kabos, ato na siyang butangan og tubig diri. So dili lang katong tap water ha. Kanilang atong ibutang ang medyo kuan ano sa siya? Purified water. Kay ang iyang scale ani sa tubig kung kuan sa tap water is bubaga din siya, so kanila tabo ibutang medyo gamay lang kani siya mo ni siya iyahang ibutang ara. Tadan. So mo ni pamutang yung mga bottle diri. So kani di man siya masigo ala sa likod. Ang iyang mga nipple ali sa babaw. Basta niya mga covers na po. Sorry ni siya dati tanan. So ato siyang kaperan. Cover na siya. So ato ni siyang i-plug. Check. So imo siyang i-push mo red ni siya. Amo siga de. So wait lang tayo siya, may steam na siya mga 2 minutes. So mga kabos, prepare na tayo sa kon para luto ko na to. Sa tag rice. Okay. So mga kabos, luto na atong bihon. Na ay gusto mo tilaw sa bihon. Right now pagid. Sa ikasulti nimo sa bihon. Okay. Tanaw pa man siya ng Korean nga salida. Okay, pasado. Ha? So kaning kuon mga kabos, kaning bihon paborito ni sa akong anak nga babae, si Andrea, og sa iyang mama sad kini nagkaon karon. Nya, labi na tong nagkugos ni baby na mo looy siya kugos. Ako ako'y kugos siya pero mi.
Moto siya si Rizali, si Amay. AKA Amay. Wala yung kaya Sumanghod to sa ako ang wife. Mimay ni Bibi. Si Mimay na ni Bibi. Mimay, mami niya nga si Amay. Ambi na, ambi, guys. Oh, yung rice guys. Pertichung, daghan na guys. Ano na, nakahot ng gabi dyan ito, ah? Okay. Kuwang pa kuno na mo, naglungag ko daan. Joke lang tayo. Murag, ang yung mort ana, mga 3/4 ana. Karong nga rice. So, second batch na sa iyang bihon. Mga kabos. Ay, ibarita. Second batch na siya. Gidamihan siya. Yung plus rice niya. Kipak ng usap. So, maghaling na ta. So, dari takang. So, kanina sa usa guys kay medyo ang kanang usa di mahurot. Sayang lang. So, usa na sa atong subuhan. Tomorrow na ning usa. Luto na. Hapon na ta. Sining upuan ni ko aning usa. Tubig ang baga. Oh. Ayan, ikaw na siya kunaon na. Kaya gutom na siya bagong gising. So, maghimo sa tag-sauce. So, maghimo tag-sauce, mga kabos. Nangay ko limoncito sa silingan. Hinaslay ko dito sa kapunuan. Kuwaon to ni. Suka. Lapis. Tawag ito kung Bombay ug tamatis. So mga kapustoy, mga na ni. Ay! Ready na ang mga food. Mga food pa, mga food yun. Si Bibi na mo kay si pa magtutoy. Hindi na ka magkaon natin. Ha? Wala pa diha. Uy. Kuha man ni siya maliwat na ko. Kuha man siya maliwat na ko ba? Nga bati siya, gwapa mo na siya. Ay, sa mga kabos sa busog mas busog ko may sinugbaw ang sauce nga plus bihon nga plus coke. So nay gamay nga gamay daghan pag din nabili nga butong gani ha ako na lang ginom. Duha ka buok tagbanjing ko wala si mama dapat isa ra. Mahirapan man tayo sa Tagalog. Sige sa may Tagalog sa tricycle. Sa bicycle. Sa bukol. For today's video, mag-bake ang akong wife of moist chocolate cake. So, money ang mga ingredients rin guys. So, siya rin makakakuha ni. Hello! Welcome sa channel ni Boss Noy. And mag-apil-apil sa ako dito sa iyang channel ha. Mag-bake ko karon og moist chocolate cake. So, here are our ingredients na i-prepare for the cake. But first, ato i-prepare daan ang iyahang ganache. So, we will need 2 cups of heavy cream. First, we have to turn on our heat.
medium heat lang. The heavy cream or the all-purpose cream. So we just keep on whisk the cream. Okay. Now, ato na nabutang ang cream, no? Next is our chocolate. So, depende lang sa inyong preference, guys. Gusto nyo dark chocolate or milk chocolate, any brand will do. So, kung ganahan mo nga special kayo, pwede mo ko gamit o Belgian chocolate. So, ato lang na i-melt ang atong chocolate, no? This will be for our ganache, the frosting. Makita ba ninyo? Melt na. Dili kayo ni siya, super brown or like dark. Since we are using milk chocolate, wala man ni dark chocolate available sa Bud Light. Kaya man diretso lang ako ang bako. Kung salay available na ingredients sa amo, wala mong gigamit. So, milk chocolate ang gigamit. That's why yun ang color. So, since na-melt na ang chocolate, no? Ato nang turn off ang stove, ang heat. So, melt ang butter. That's why giuna na to ang ang frosting or the ganache. Kaya ato pa man siya ipa-rest para pa siya mas gani. Kaya syempre, ato may frosting, dili siya watery kayo. So now, na to sa ato ang cake. So, sayo na jud kayo siya. I-prepare lang ito ng ingredients. Imo na siyang ibutang in order. Aron wala jud kayo malimtan nga isa ka ingredient. So first is the 2 cups all-purpose flour. Then the cocoa powder 3/4 cup. Next is our baking powder 1.5 teaspoon. Our baking soda and 1.5 teaspoon also. The salt, ang gamit sa salt is to neutralize ni mo balance sa sweetness. And then 2 cups brown sugar. Wala, this is so it won't di ni kaya kiri na mixing bowl. Guys, sorry kaayo kay wala pa magud ni mixing bowl diri kay to man sa amo. Ako i-transfer na lang aning kuan gamay na pot, cooking pot kay daghan ra siya nga di man kasya dinhi maglisod ta og mix. So ako na lang siya i-transfer din sa cooking pot. So then follow na to na sa mga wet ingredients. The oil, white vinegar. So, unsay gamit sa white vinegar, that will give mo neutralize na siya sa flavor. And then water. So, dito magkailangan og daghang mga tools. Ang wire whisk ra jud. So, ani gani siya ka simple ra nga cake. Okay, so sa pag-mix na to sa atong butter, guys, hindi na to i-overmix kay man mabati ang ato ang cake So gentle lang pag-mix. Mix it with love. So we're done here. Ato na siya i-transfer sa atong baking pan. So we're going to use the strainer para ang atong cake, ang atong butter, our cake butter will be kung na yung mga lumps, nanasad ni siya, hi guys, paita aning watay tarong ganit. So mo ni ang ato ang gamiton na baking pan.
atong gamitan og wire whisk strainer para smooth ang ato ang cake. See? Napila nga mga lumps. 여기 있습니다. 닫았습니다. 이게 나니? You're done? 자, 失礼します. 아유, 이쁘다. So, na-preheat naman to ang oven to 180 degrees Celsius. Ito na siya i-bake. So, na-preheat na to ang sa oven, Oven. guys. Pila to ka degrees? 180. 180 degrees. So, isalang na rin. Oo. Pap. So, we will bake this for about Pila ka minutes na? 40 minutes pa. Can you do this for me? Okay, it's no. This is open. Okay. So, we will bake that for 40 minutes. But So, after 40 minutes, guys, ato na siyang kuhaon. check. I-check na to. Later. So, So, nang nice nakabuwa na kayo. atong cake, no? So, to check kung naluto na ba siya. So, ano pag-check? Kani, pwede sa toothpick, pwede sa di mo siyang gamitan. Firm na siya. Luto na na siya. So, luto na, guys. So, ako na pagtangtang. Hindi na mo. Dili, i-cool pa man na ito. Pila ka minutes? Then, 15 minutes. So, pupugnawan pa niya siya, guys. Wala siya naglakupaon dito sa yan. Hindi naman din siya din No. nagawa o temperature. Hindi na mabungkag. Di ba natin siya ma-eat karon? Kaya ito siya i-wait. At siya i-chill. Tataod, mga after mga 10 to 15 minutes, ito na itong i-pour na iyahang. Kiri. Hindi mo Frosting. Di na lang. Di na lang. Ito daw. Ito yung butangan naman. Use a toothpick. So, if it comes out clean, so it's done. That's why, oh. So, para ang atong cake, dili dry. So, moist siya. Diyan na, hindi na. Yes, ano na ako siya. Same with the chef lang. Puto. Ang center niya, guro. Oh, this is so yummy. So, we will let it cool for about 10 to 15 minutes. Hello! Hello, Joy! Hello! Ano ako mag-anisip, bro? What siya, Andre? Kita mo siya Andring kanina, hilak siya. Okay na din siya. So, ang atong style ron is ato na yung i-ditch for, kaya nato i-transfer, kaya kung ato i-transfer, ano ba yan yung atong frosting. So, ako na i-transfer, guys, ha. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Guys, gamay kay atong baking pan. Oh, mainit pa siya, guys. Nakakapasok pa ito gamay. Tomorrow, amo lang ng butangan og lain. I think we can put pa some since na siya diri. No? Much later. Hi mga kabos! Now, ready na ang atong cake. Na-set na siya. So, we will try na kung okay ba ni siya or palpak. Since di naman na ito mabali, alin na lang tama slice. Medyo na-set siya pero gikuan maguna ko gipa room temp, so that's why
kanang maragi siya nailanay-lanay. Batik gid siya basta dili dahil dark chocolate ang gamiton. Ngay mong gamiton as koan pang frosting kay yun ani dili siya dark kay din siya dark chocolate milk chocolate na. So isud man na ito pagkuha no. Ito na siya kutsaraon. Dito ako perfect ani nga slice. Oy! Kaya nga sabi ko, hindi tayo makakuha ng perfect na slice. Because lisod. Ay, sarap niya. Moist jud siya do. Sorry ha, among kon kitchen knife, ulam yan. Puminay para pang kuan sa mga cake. Oh. Ay, lami. Wa? Lami. As in. Parang Goldilocks. Lah, lami dyan siya.